Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios, amen. O karong gabi ng mga igsoon na anapunta sa higayon nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. O karong gabi na atong iputang atong kaugalingon dahil sa presensya sa atong buhing ayos, atong hisgutan ang mga pulong sa Ginoo nga kinahanglan sa atong espirituhan. I believe nga nay paghimuon sa Ginoo, na ipaghimuon ang Ginoo sa matag usa nato kinabuhi karong gabi ng mga igsoon. Amen. O before ta magtuon sa pulong sa Ginoo igsoon, atuon nata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, in victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Igsoon sa makausap pa, tuuhin na ninyo, saligin ninyo, kay gikan na sa pulong sa Ginoo, then magapamunga sa matag usa nato kay kinabuhi. O karong gabi na mga igsoon, di ta magalangan ato ta sa ato ang pagtuon o ang ato ang foundation text atong pagkuhaon diha sa Hebrehanon chapter 13 verse 5 hangtod sa 6. Okay? Ang pulong sa Dios nag-ingon. Yan siya. Likayin ninyo ang paghigugma sa kwarta. Hinuon, pagkontento kamo sa unsalay anaa kaninyo. Tungod kay nagaingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan, dili ko gayud kamo pasagdan. Busa magmaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Busa dili ako mahadlok, unsa may mahimo sa tao kanako. Magampo ta sa pulong igsoon. Amahan na mga langiton, salamat nining matahong magkagabion nga magihatag kanamo. Kagabion nga kami makakaton na usab sa imong pulong ug among mga espirituhanon nga kinabuhi makakaon usab sa mga pinasahi nga mga pagpadayag, mga pulong Ginoo gikan diha sa imong gingharian. Ug salamat kamo kapatid wala ni tanan dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name, amen o amen. Praise God. Karon mga igsoon, atong hisgutan ang pulong sa Ginoo ug ang ato ang tema nga atong paghisgutan is man siyang ginaingon nga ayaw undang kay si Kristo imong kauban. Praise God. Kinsa ba nagatuo diha nga naagid si Kristo ra kiuban sa imuha, na si Kristo nga nagagiya sa imuha, na si Kristo nga nagapahinumdum sa imuha, na si Kristo nga nagasapwang sa imuha, na si Kristo nga nagakugos sa imuha. Amen. Tuuhin na siya igsoon kay dako kay na ang atong pagtuo matud pa sa pulong sa Ginoo nga ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon nagadepende sa atong pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Nganong mo padayon man ta? Nganong dili man ta mahadlok? Nganong dili man ta muundang tungod kay naa si Kristo? Nganong gina-encourage, nganong naga-encourage man ang pulong sa Ginoo nga dili ta muundang? Sama sa atong gibasa ba nga dili ta makontento sa kwarta, dili ta maibog sa mga butang, kana bitang makapausab sa kinabuhi sa tao, makapausab sa batasan sa tao. Ug magpadayon ta, anong kinahanglan man tang mopadayon? Tungod kay matud pa sa ato ang tema, si Kristo nagauban sa ato kay sa atong gibasa siya, dili ko gayud kamo biyaan, dili ko gayud kamo pasagdan. Magmaisog tungod kay na atong magtatabang, dili mahadlok, tungod kay ang tao walay mahimo diha sa imong kinabuhi kung naa si Kristo sa imong kinasuloran na igsoon. Diri sa atong kinabuhi, diri sa kalibutan, kinsa ba naka-experience ng mga kalisdanan? Amen? Mga kalisdanan, mura ba og nahimo na niya siyang kakambal sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon. Amen? Pero nakanindot lang kanato nga iyang mga anak, kanato nga nagasalig, nagatuo sa atong buhi nga Dios, dili ka pasagdan sa Ginoo. Amen? Kini mga pagsulay nga niabot sa kinabuhi sa tao igsoon,
niabot na siya o muagi lang na siya, mulabay lang sa atong kinabuhi. Kay ang 2 Corinto kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 18 ingon siya, mo kana ang hinungdan niya, wala kami magmaluyas sa pag-alagad sa Dios. Yung mga tanawon si Apostol Pablo, siya, wala gid siya nagkaluya pa sa pag-alagad sa Dios. Siya, bisan kining among mga lawas nagaanam na og kaluya, ang among espiritu nagapadayon sa paglig-on matag adlaw. Ang mga kalisdanan nga among giantos sa kalibutan dili bugat og lumulabay lamang. May mo tanaw igsoon. Siguro makaingon ka nga lahi man ang kaagi ni Apostol Pablo, lahi pud ako pastor. Mas grabe ka bugat ang akong giagian karon. Okay. Mo tanaw ko sa inyo ha karon gabi una. Kinsa kaya ang mas bugat og naagian? Ikaw ba or si Apostol Pablo? Siguro ang imong naagian lang is wala lang sila kay sudan sa panihapon. Na problema na ka. Siguro ay mong i-problema karon is bayronon lang sa kuryente tubig or sa boarding house ba or sa bay imong bayronon. Mayingon na ka nga bugat na imong problema, bugat ng kalisdanan imong giagian kumpara kay Pablo. Pero igsoon kung atong balansihon, layo ra kaayo ang atong naagian kaysa naagian ni Apostol Pablo. Pero kuya kay ang ginaingon ni Apostol Pablo sa verse 17, no? Siya, ang mga kalisdanan nga among giantos dinis kalibutan dili bugat og lumalabay lang. Nganong nakaingon man sa Apostol Pablo nga dili bugat? Kung imong tan-awon, imong hisgutan pag-ayo, imong tun-an pag-ayo ang kinabuhi ni Apostol Pablo, grabe ang mga kalisdanan, mga paglutos nga iyang naagian. Ha? Pero insya, dili bugat o lumalabay lang. O tungod sa among mga pag-antos, matod pa ni Apostol Pablo, may nindot kaayo nga balos nga gitagana ang Dios kanamo. O kini walay katapusan o dili gayud matukngan. Kay wala namo ipalabi ang mga butang nga amo makita dinhi sa kalibutan. Kung dili gipalabi namo ang mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lang, apan ang mga butang nga dili makita bulungtad sa walay katapusan. Kung imo tan-awon ang kinabuhi sa Apostol Pablo igsoon, nakaingon siya nga ang kalisdanan dis kalibutan o mga pag-antos dinhi sa kalibutan dili bugat. Ano nakaingon man siya dili bugat? Tungod kay ihang ginahuna-huna nga kanang tanan lumalabay lamang. Ug ang iyang ginahuna ni Apostol Pablo igsoon nga kung mulahutay siya na ay mas maayo nindot kaayo nga balos nga gitangada ang Dios alang kaniya. Ug nasayod ko igsoon niya kanang tanan dili lang kay na alang kay Apostol Pablo kundi alang kanatong tanan nga nagatuo ug nagasalig sa tong buhi nga Dios ug nagapadayon uban sa tabang sa grasya sa tong buhi nga Dios ug nagalantaw sa kung unsa ang kitagana sa Dios sa iyang mga saad nganhi sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Praise God. Kung imong nakita sa imong kinabuhi, kung imong ginabutang sa imong kasing-kasing unahuna nga kining mga problemahan lumalabay lang. Mura bag silang. Okay, padayon. Kay mulabay ra gyapon ka sa kuha. Kung inana imong mindset, kung inana imong batasan, mura bag sa Apostol Pablo, gaan lang kaayo para sa imong igsoon. Kining mga problema nga niabot sa kalibutan. Okay. Kabalo ba ka nga kining kalisdanan bitaw, kining mga kalisod, mga paglutos niabot sa tong kinabuhi. Kabalo ba kay igsoon nga makahimo na nimong hamtong sa pag-alagad, makahimo na nimong lig-on nga Kristohanon nga magtutuo nga kang Kristo. Munay usa ka susi igsoon para mas mupaspas ang imong pagkahamtong diha sa mata sa Ginoo. Ang Santiago 1 bersikulo 2 hangtod sa 4 ingon siya. Mga kaigsuonan ko kang Kristo. Siya, pag malipayon kamo kung moabot kaninyo ang nakalain-lain nga mga pagsulay. Kaya no, kinsa bay malipay diri nga kung na gani pagsulay magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Na bay nakabuhat ana igsoon? Kaya ba na nimong buhaton? Mura ba og lisod kayo no? Pero kung imong tan-an ang pulong sa Ginoo,
ni Santiago. Ayun siya, pag malipayon ka mo, kung maabot ka ninyo ang nagkalain-laing mga pagsulay. Yan mo di ay. Siya, kay nasayod ka mo, nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo, mamunga o pagkamainang tuson. Ikaw nga nagtuo, nagasalig sa atong buhi nga Dios. Tinuod ang imong pagtuo, tinuod ang imong pagsalig, kung adunay pagsulay, ang mabot sa imong kinabuhi. Amen? Muna'y usa ka timailhan igsoon nga tinuod kang nagasalig sa Ginoo. Ayan siya, in verse 4, busa antusan ninyo ang tanan mga kalisdanan, aron mahimo kamong matarong, hingpit o walay ikasaway diha kaninyo. Okay, matod pa sa uban, ayan sila. Kinangginangon din hinga, matarong, hingpit o walay ikasaway diha kaninyo. Sa inyo bang tanaw? Sa mata ba sa Ginoo, mahimo kang matarong, mahimo kang hingpit o walay ikasaway, pinaagi sa imong pag-antos sa tanang mga kalisdanan? Dili igsoon. Kining gipasabot diri nga pagkamatarong o kahingpitan o kining walay kasaway diri sa atong kinabuhi, diri ni sa palibot sa ato ang palibot sa mga katawhan nga nagtan-aw kanato. Tungod kay ikaw, kung naa si Kristo sa imong kinasuluran, kung siya ang imong ginapahari sa imong kinabuhi igsoon, matarong ka, righteous ka, wala kay ikasaway sa mata sa Ginoo. Pero kini siya nga bersikulo igsoon, nagapasabot kini diri sa atong kinabuhi, diri sa kalibutan. Mga tao nga nagpalibot sa atoa, makita nila ang imong pagkamatarong, makita nila imong kahingpitan, makita nimong kinabuhi nga walay kasaway sa mata sa tao ug sa mata sa Dios. Sa diha nga imong ang tuson ang tanang mga kalisdanan. Tungod kay mga kalisdanan, mga pagsulay, pag-antos diri sa kalibutan igsoon, mo isa ka pamaagi nga ikaw muhamtong sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kung moingon kag hamtong, dili na magbinata. Amen ba? Moingon kag hamtong, kasabot na unsay kamatuoran. Kay kung moingon kag dili hamtong, mo ni mga bata, wala pa kasabot. Pero kung moingon kag hamtong, nasayod na ka sa mga plano katuyuan sa atong buhi nga Dios. Dako kag pagsalig sa atong buhi nga Dios. Dako kag pagtuo sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang mga hamtong nga mga believers, mga Kristohanon, nagakinabuhi din sa pagtuo, pagsalig sa atong buhi nga Dios. Ikson. Amen? Munang sa atong kinabuhi diri sa kalibutan ni Ikson, ang pulong sa Ginoo. Kanunay gid siyang nagadasi kanato nga dili na to undangon ang pagbuhat og mga maayong batasan, mga maayong binuhatan, tungod kay kini makaayo kanato. Muna ang pagbuhat og maayo igsoon, naay ganti nga ipaabot atong buhi nga Dios. Ang Galatians chapter 6 verse 9 to 10, ingon siya diha, busa dili kita angay pulan sa pagbuhat og maayo. Okay. Mapulan ba ka mo buhat og maayo igsoon? Ang tao mapulan, di ba? Bisan maayo na gyud imong gibuhat, pero maabot gyud ang panahon nga mapulan ka sig balik-balik og buhat maayo. Pero ingon ang pulong sa Ginoo. Yan siya, dili kita angay pulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kung magpadayon kita, muabot gayud ang panahon nga madawat nato ang ganti. Busa kon may kahigayunan, dili nato palabyon ang pagbuhat og maayo ngadto sa tanang mga tao ug labi na gayud sa atong mga igsuon sa pagtuo. Kung mubuhat man ta og maayo sa mga dili nato igsuon sa pagtuo, mas labi pa gayud, mas importante, mas unahon pa gyud nato ang atong mga kaigsuonan diha sa pagtuo, sa pagbuhat og maayo igsoon. Sila ang mahimong priorities atong kinabuhi tungod kay mas dako ang ganti nga giandam sa ina. Nanay gamay pastor nanay dako. May mong tan-awon, kung mubuhat ka og maayo sa mga believers, sa mga katauhan sa Ginoo, unsay ginandam sa Ginoo? Kaayuhan. Pero kung nagabuhat ka og maayo sa mga walay Ginoo, sa imong tan-aw na bay reward nga imong madawat? Siguro naa, siguro wala. Pero klaro kay igsoon, kung mubuhat kag maayo ngadto sa mga katawhan sa Ginoo. Ingon ang Biblia,
bisan makapainom lang kag bugnang tubig sa alagad sa Dios, dako nakaganti sa langit. Pero wala nakabutang dito nga, bisan na lang kung nakapainom kag bugnang tubig sa mga walay Dios, na ay ganti ang Ginoo, wala ginakabutang. Pero kung imong gitabangan, gibuhatan og maayo ang mga katawhan sa Ginoo, mga nagatuo sa Ginoo, ilabi na ang alagad sa Ginoo, igsoon, dihan imo makita ang kalainan, ang ganti andam sa Dios sa atong kinabuhi. Muna sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, igsoon, kita man ang maayong ehemplo. Kita nga mga Kristohanon, ilabi na ikaw nga nakasabot sa grasya, ikaw ang kahayag sa kalibutan. Ikaw ang maayong ehemplo sa kalibutan. Ikaw ang maayong panig-ingnan dinhi sa kalibutan, igsoon. Tungod kay kung nakasabot ka sa grasya, walay kalainan sa imuha bisan unsay mga relihiyon, bisan unsang mga sikta. Kung si Kristo ang imong gisimba, ang finished work ni Jesus ang imong gisaligan, then usaratang tanan, walay kalainan sa imuha ug sa ako. Isa lang atong Dios. Munang ikaw nga nakadungog sa kong tingog karon, sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, atong pasigahon ang atong mga suga. Atong pasigahon ang atong pagkamagtotoo. Atong pahayagon atong kinabuhi na mahimo tang maayong panig-ingnan ngadto sa uban. Ingon ang Mateo 5:16, siya, busa mo usab kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan. Ug dayeg nila ang inyong amahan sa langit. Usi pasabot ka pasigahon nato ang atong suga. Usi pasabot nga pasigahon nato atong kahayag. Okay. Ang atong kahayag, igsoon, makita na siya pinaagi sa imong mga maayong binuhatan. Nagsimbolo ang kahayag sa imong mga maayong binuhatan. Mga maayong binuhatan nga giandam na sa Ginoo, wala pa ka na tao, giprepara na sa Ginoo para imong buhaton. Yang grasya sa Dios mo naghatag sa imong kusog para kanang mga maayong buhat imong mabuhat. Ang ato adi igsoon is atong i-practice ang atong kaugalingon. Atong paminawon kung unsa ang pulong sa Ginoo nga ginatudlo sa tuwa. Atong paminawon ang balaang espiritu nasa atong kinasuluran nga nagatudlo sa tuwa kung unsa ang mga maayong buhaton, kung unsa ang mga maayong desisyon nga atong pagbuhaton tungod kay siya lang ang nasayon, kung unsa ang padulngan ni anang tanan, igsoon. Nga din sa kalibutan, kung ikaw nga believers, kung ikaw nga magtotoo, nagapailog ka sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon, sa bisan unsa mga kasinatian nga imong naagian, sa bisan unsa mga problema nga imong naigayan, kung imong gina-practice ang imong kaugalingon sa pagpailog, gina-apply nimo ang pulong sa Ginoo nga mopailog, then igsoon, ingnan na imong katapa diha, bulahan ka. Tungod kay nga naman, ang pagpailog makapabulahan, igsoon. Ang Santiago 5:7-8 nagingon, mga igsoon, pag mapailubon kamo hangtod sa pag-abot sa Ginoo, tanawan ninyo ang mga mag-uuma, mapailubon sila nga naghulat sa unang ulan, pagkahuman nila og tanom, mapailubon gihapon sila sa paghulat sa musunod nga ulan ug sa ilang abot. Busa pag mapailubon usab kamo, ayaw kamo pagpakawala sa paglaom, kay hapit na gayod moabot ang Ginoo. Okay. Ang pagpailog isoon is makapabulahan. Ang pag-antos sa tanan is makapabulahan. Ang pagdawat sa tanan igsoon makapabulahan. Manang ang pulong sa Ginoo kanunay gid na siya magadasig sa tuwa. Sama ba ang atong pagpailog ba sama sa usa ka mag-uuma? Kung mag-uuma ka, halimbawa sa basakan, ang basakan pagkahuman gyud ana, pag humag-ani, ilang ginabuhat ana is uban ginas pasubing pa, kahuman itraktor, katulo na sa traktoron, pagkahuman na magbuhat og maghumol og similya, pagkuan sa pagpaturo sa similya, sa una tanuman, karon kay sabuwag naman lang, ilang ginabuhat, magsabuwag na sila, mugasto magpasabuwag, og atimanon na nila, unang tanom, pagkahumagtanom na, magpaabot na sila, abunuhan, isprihan, pagkahuman na,
magpaabot na pod, magpaabot og muulan nya kung aksyon nagbunga, mubaga na ang bunga, hapit na mohinog, magpaabot na po na silang init para dili po daot ang humay. Manang, as mag-uuma, makita nimo ang ilang pagpailog, makita nimo ang ilang ginabuhat, binsan wala pa sila nakita nga abot, pero nagahulat gid sila, nagapailog gid sila, tungod kinasayod sila, nga sa umaabot nga panahon nga gitagal nga ang humay mamunga og ma-harvest, mo enjoy gid sila sa ganti nga sa ilang gihaguan. Ikaw sab sigsoon, siguro naa kay ginapangayo sa Ginoo, naa kay ginabuhat para sa Ginoo, alang sa imong kaigsuonan nga gusto silang maluwas. Naa kay ginapangayo sa Ginoo hangtod karon imong ginapaabot ang tubag sa Ginoo. Igsoon ingon ang pulong sa Ginoo, pailob lang. Moabot ang insaktong panahon sa katubagan sa imong ginapangandoy diha sa tong buhing nga Dios. Imo nang ma-enjoy. Mo nang kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, grabe kay siya. Kay sa tanan nga mga tao nga nagapailog o nagabarog taliwala sa mga pagsulay, aduna gikabulahanan. Ang Santiago 1:12 ingon siya dito, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay, kay human niya madaog ang mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Ingon nga ganti nga gisaad sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Nganong mabulahan ka? Tungod kay makaangkon ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Makaangkon ka sa saad sa Ginoo, ganti nga giandam sa Ginoo sa tanan nga nagahigugma sa atong buhing Dios igsoon. Nga diri sa kalibutan, padayon lang kung unsay imong naandan nga ginabuhat karon nga nagatrabaho, naga-ministry, unsa ba na imong ginakabisihan diha, padayon lang. Labi na ang pagbuhat og maayo, matod pa sa pulong sa Ginoo, dili na to undangon. Ang batasan sa pagbuhat og maayo, dili na to hatagan nga mahimong walay bilis atong kinabuhi. Kay igsoon, matod pa sa pulong sa Ginoo nga ang tanan nimong paghago, ang tanan nimong pagpaningkamot alang sa imong kaugalingon, alang sa imong pamilya, alang sa imong mga loved ones, alang sa mga tawo nagpalibot sa imuha, dili kayo na makawang. Naagi giandam ang Dios para sa imuha o para sa ako ay igsoon. Amen? Ang unang Korinto 15:58 ingon siya, busa mga hinigugma ko nga mga igsuon kang Kristo, pagpakalig-on kamo ug dili kayod matarog sa inyong pagtuo. Pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghago alang sa Ginoo. Unsa to? Unsa to yang giingon? Pag makugihon, paglig-on, magniligunay, maghinigugmaay, magtinabangay, magmakugihon sa tanang buluhaton, ilabi na sa buluhaton sa ministry sa atong buhing Dios, buluhaton sa atong makaigsuonan. Kay kining tanan igsoon adunay kapuslanan. Ug ang pulong sa Ginoo, klaro jud kaayo nga nagaingon nga ang tanan nimong paghago, ang tanan nimong pagantos, ang tanan nimong ginabuhat alang sa gingharian sa Ginoo, dili makawang, kundi adunay kabulahanan ug ganti nga giandam ang atong buhing nga Dios. Munang kung imong tan-awon si Israel igsoon nag-ingon gyud siya, pagpakaisog ug pagpakalig-on kamo. Ingon ang 2 Kronika 15:7 ingon siya, apan kamo pagpakaisog ug pagpakalig-on kamo, kay gantihan ang inyong mga binuhatan. Si pasabot ni Israel diri nga pagpakaisog ug pagpakalig-on. Tungod kay igsoon, naay mga tao nga mawad-ag kaisog, mawad-ag kalig-on sa pagbuhat ug maayo. Labi na hunahuna nila nga ubos lang kaayo sila. Pero igsoon, ang pulong sa Ginoo ayon siya, pagpakaisog ug pagpakalig-on kamo. Nganong mag-isog man ta, nganong maglig-on man ta sa pagbuhat ug maayo, tungod kay adunay ganti nga giandam ang Dios sa mga taong maisugon ug lig-on nga mubuhat sa mga maayong buhat alang sa iyang maisikataw, especially sa iyang mga kaigsuonan diha sa tong buhing nga Dios. Igsoon. Amen? Praise God. Igsoon,
sa atong kinabuhi dili man gyud nato malikayan nga moabot ang ay mga kaluya, kakapoy mo nang diha sa church. Moingon jud ko ba nga mas maayo tong labi na atong gimitingan sa mga leaders nga atong ibahin ang mag-prepare sa church tungod kay na mga panahon nga dili maayo ang atong sitwasyon, na mga panahon nga dili maayo ato ang mood. Muna kung moabot ng panahon na sa atong kinabuhi igsoon, usa lang gid kasusi ang ginapangita sa Ginoo sa tuwa. Usa lang gid kasusi ang gusto sa Ginoo nga imong mahibaluan. O unsa na ang susi igsoon? Imo nang makita sa Mateo 11:28. Tuo lang ka. Siya, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan ug papahulayon ko kamo. Siguro moingon kasi mong kinabuhi nga kapuya laay namong ko Lord. Mura ba og walay gana mo buhat, walay gana mo trabaho. Murag kapoy naman sa ministry, kapoy naman sa tanang butang, mura bag laay. Unsay gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon? Duol lang kasaya. Tungod kay nga naman papahulayon kasi no. Dili kay ingon ni Pauli na kasaya ha. Siya ang mudala. Siya ang mukugo sa imo. Siya ang mulukdo sa imong mga problema, mga kabugaton sa kinabuhi ug hatagan kanyang kapahulayan. Amen. Kining tanan butang igsoon ba nga naa dinhi? Nganong confident bang kay si Lord nga confident kay siya sa imong kinabuhi nga makaya nimo ang tanan. Confident kay siya nga moingan nga padayon lang, padayon sa pagbuhat og maayo, padayon sa imong ministry, padayon sa imong buluhaton adlaw-adlaw, padayon sa pagpaningkamot para sa imong pamilya o para sa imong mga loved ones. Tungod kay matod pa sa Job chapter 42 verse 2 isa, nahibalo ako nga mahimo mo ang tanan ug walay makapugong kanimo. Ngano makaya man na igsoon nimo? Tungod kay kung imong tan-awon, si Kristo ang naghatag sa imuha og tinguha og katakos. Siya ang naghatag sa imuha og kusog. In Philippians chapter 2 verse 13 siya, kay ang Dios mao nagahatag kanato og tinguha og katakos sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Kining tanan igsoon sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi, pagpadayon sa pag-alaga sa atong buhi nga Dios, pagpadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton nga makapahimot sa imong isigatawo igsoon. Mao na ang usa sa mga kabubuton sa Ginoo nga gusto nimong buhaton sa imong kinabuhi. O kanang tanan mabuhat na sa Ginoo, mabuhat na nimo tungod kay ang Ginoo or si Kristo ang naghatag sa imuha og tinguha. Siya naghatag sa imuha katakos, siya naghatag sa imuha kusog nga mabuhat nimo ang tanang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Kung mosalig ka sa Ginoo sa imong kinabuhi karon, sa imong sitwasyon karon, kung imo gisalig tanan sa Ginoo, mahimo kang lig-on. Bisan unsay mga problema nga moabot sa kinabuhi, mahimo kang mulahawtay. Kay kung imong tan-awon ang Isaiah 40 verse 29 to 31 ay siya, gihatagan niya kusog ang mga maluya ug ang mga gikapuyan. Okay, gisabay gikapuyan na diha. Gikapuyan na ka, isalig sa Ginoo ang tanan. Ang ginapabot sa Ginoo sa tuwa igsoon, kana bitang mo ingon ka nga Lord, ikaw na gid ang bahala sa mo. Para sa among mag-asawa ba sa kini nga pamilya ang gitras sa Ginoo sa kuha. Makaingon jud ko nga Lord, kay wala mo gid mi klaro nga income, wala mi tarong nga trabaho. Pero ingon ko, kami mag-asawa ko Lord, amo gini isang at nga sa imuha. Amo gini isalig nga sa imuha Ginoo. Ug karon kabalon mo nag-abot na ang trabaho nga gipiyal sa Ginoo sa kuha. Gipa-experience sa Ginoo sa kuha, mga trabaho, mga projects nga mga connection nga gikan sa tuong buhi nga Dios ba. Sa diha nga mosalig kay igsoon, sa diha nga isangat nimo sa Ginoo ang tanan nga imong kibalak-an sa kinabuhi. Pag si Lord na gani ang mo release, maglibog na pug ka usahay kung unsay imo unahon, kung kinsay imong i-priority sa mga opportunity nga gihatag sa Ginoo sa imong igsoon. Muna kung naluya ka, sangat sa Ginoo, ayun siya, bisan ang mga batan-on kapuyan, mga luya ug mga tumba, apan ang mga nagasalig sa Ginoo makaangkon pag-usab ug kusog.
Kung nagsalig ka sa Ginoo igsoon, matingalan na lang ng imong silingan. Matingalan na lang ng mga taong nagpalibot sa imuha. Nga ilang tanaw sa imuha sa permiro, walang-wala ka. Makaingon sila nga tumba na jud ka. Pero kay ikaw nga naay Ginoo, nga nagsalig sa iyaha, nagatuo sa iyaha, matud pa sa Ginoo, makaangkon kag kusog. Mahisama sila sa nagalupad nga agila. Imong kinabuhi kaniadto murabag piso pagsugod. Pero pag abot sa panahon, ang imong kinabuhi, imong kipiyal sa Ginoo, ang imong kinabuhi, imong gisalig ngadto sa Ginoo. May sama ka sa usa ka agila nga nagalupad. Makalupad, kusog mulupad, makalahutay sa mga bagyo, mga pagsulay sa kinabuhi. Siya, kung managan sila, dili sila kapuyan. Kung manglakaw sila, dili sila maluya. Pag ang Ginoo na gani ang mga pamuhat sa itong kinabuhi, igsoon, bisan unsa pa'y mahitabo sa kalibutan, bisan unsa pa'y mga kasinatian, mga problema, pagsulay, nga moabot sa imong kinabuhi, nga modasmag sa imong kinabuhi, makapadayon ka, makasupol ka, makadagan ka, makalukso ka sa kalipay, tungod kay ang Dios uban kanimo kanunay. Siya ang imong kusog, siya ang imong katabang, siya ang imong proteksyon, siya ang tanan alang kanimo. Kung imong ginasalig sa Ginoo ang tanan igsoon, makita nimo ang kalainan. Kung ikumpara nimo sa imong kinabuhi kaniadtong nagsalig pa ka sa imong kaalam, nagsalig pa ka sa imong bahandi, nagsalig pa ka sa imong silingan, sa imong igsuon, sa katigayunan sa imong ginikanan, ug ikumpara nimo sa panahon nga si Kristo ang imong gisaligan, ang Dios, ang buhi nga Dios ang imong gisaligan, matingala ka, dako kaayo kalainan. Then ang imong kinabuhi, grabe ka malipayon, grabe ka abundansya sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tao. Mura gid ang akong ma-encourage sa inyo igsoon. Atong kinabuhi, bisan unsay mahitabo, atong isalig sa Ginoo. Kay siya ang atong kusog, siya ang atong kaalam, siya ang atong kahibalo, siya ang tanan alang kanato igsoon. Amen? Praise God, hallelujah. I believe nga ang balaang espiritu nga naa sa tua mudagdag pa sa pagpasabot nga sa inyong kinasuluran. Kung unsa pa mga pagpadayag nga gikan sa tong buhi nga Dios, I believe igsoon karong gabion na dako kay tag na pupo, dako kay tag na katunan sa pulong sa Ginoo nga may atong gikinahanglan sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ning kalibutan na. Tungod kay kini kalibutan na igsoon, grabe ka hugaw, grabe ka dautan. Ang mga tao nga labi na katong mga walay Ginoo, pag madunggan nimo makita nimo ilang kinabuhi, makaingon jud ka ba nga grabe na gyud. Pero alang kanimo, alang kanako nga nagsalig sa tong buhi nga Dios. Pikpika imong kaugalingon, bulahan ka. Tungod kay Dios ang imong gisaligan. Dios nga buhi, Dios nga tag-iya sa tanang buta. Amen. Praise God. Hallelujah. Magampo ta. Salamat amahan karong gabi una. Salamat sa imong pagkamaayo, sa tag usa na mga kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong. Imong ginapadayag gani kanamo. Salamat sa imong pagsilyo, dito makaawat sa kaaway. Magamit na mo ito, Lord, sa mga adlaw-adlaw nga pagkinahanglan, Lord, ining kalibutan. We honor you in Jesus' name. Amen. O amen. Praise God. Magkapadayon tayo ikson at tas ng communion. Hallelujah. Ibayo na ito ang bread. Sa gabi nga gabidihan sa Jesus, may kuha sa tinapay o nagpasalamat sa Ginoo. O giya kining bikas-bikas o giyang gihatag sa matinanog. Maingon siya. Kiningapan nga nagsimbolo sa akong lawas, nga may nagantong sakripisyo lang kining buhatan kining alang sa pagkandong kanako. Lord Jesus, salamat, Lord. Salamat, Lord, sa pag-antos nga imong gidawat tanan dito ibabaw sa cross. Kasakitan, balatian, labod, so that by your stripes we are healed. Salamat, Lord. Yan ang tanan. Yung kasamong pulong-pulong sa kakaroon. Mausap kami. Sa imong kinabuhi diha sa kalangitan, God. Mausap kami. Amo nang ginadeklara, Lord. We honor you, God, in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na ito ang kupa. Sa mga gabi ang gabi sa Jesus, may kuha sa kupa. Huwag nagpasalamat sa Diyos. Huwag kining gihatag sa imong tinanong, mingon siya.
Kini ako pa nga nagsumlo sa akong dugo nga may nagdala sa bagong COVID-19 nga walay katapusan. Buhata kini alas sa paghandom kanako. Ay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Sa imong dugo God nga magiula ito sa cross Calvario. Dugo nga nagpasaylo sa among mga salagikan sa pagkabata karon hangtod sa magbalik ka. Dugo nga naghimo ka ng mga angayan nga makasulod diha sa gingharian sa langit. Dugo nga nag-abli sa trono sa grasya Lord aron kami magmaiso kumuduo uli sa imong trono sa grasya God. Ug among maangkon ang among pagkinahanglan sa panahon nga kami nakinahanglan God. Salamat Lord. Ya sa imong dugo nagadagay ang mga kaayuhan ug mga panalangin sa mga tawo sa karong gabi una Ginoo among gina-claim ginadeklara sa among kinabuhi. Kanang ama panalangin kanang ama kaayuhan magamadaras na sa matang sa among kinabuhi. We honor you Lord in Jesus name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, God. Salamat, Lord, sa kagayonan. Ang gihatag ka na mo, God, nga kami makaselebrate kasi mong gibuhat ito sa Cross Calvario. Kami makatuon nga na kanimo sa mga pulong makaday nga na kanimo ug makapasalamat nga na kanimo. Salamat, God, sa mga pulong na imong ginapahinumdum ka namo. Salamat, Lord, sa imong pagbalaan ni ato, God. Salamat Lord sa kanunay nga pagpamuhat sa matag usa namo kinabuhi. Salamat Lord sa kadaugan God. Salamat Lord sa kaalam kay walang lahat ng Ginoo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord ilabi na God ang pamilya sa inyo COVID-19 Christ. Salamat Lord sa pagpakiguban, pagpanalangin. Ilabi na sa pamilya ni Pastor ni Rod Gatson ug kay Sister Yani. Salamat Lord sa kanunay nga pagpakiguban kanila, pagpanalangin kanila, paggiya kanila in every way. Salamat Lord sa kusog sa may panglawas, sa kaalam ka walang lahit ng God, even kay Pastor ni Lord sa pagdumala niya sa pamilya sa inyo COVID-19 Christ. Salamat Lord sa heavenly knowledge and wisdom ng gibubo sa iya Father. Salamat Lord sa tanang miyembro sa inyo COVID-19 Christ, gikan sa mga hamtong sa mga kabatanunan at sa mga kabataan. Salamat Lord ang imong grasya pabor, mga makikuban, mga panalangin, kaayuhan sa mga katawhan, kinahanglan sa kaayuhan Lord, pabor, protection, hanay sa tanan nga mga paghitabo Lord sa mga katawhan God. Labi ng pamilya sa inyo COVID-19 Christ, sa among mga labuan, sa matag pamilya Ginoo. Salamat Lord sa imong kanunay pagpakiguban, pagpanalangin, ang mga source of income sa mga katawhan Lord. Kaumahan ng Diyos trabaho. Salamat Lord sa imong pagpanalangin. Salamat Lord sa kadaugan God. Salamat Lord nasa sa Israel Lord, we declare blessed shalom salvation God. Nasa sa Pilipinas Ginoo Lord, amo gining sangat nga na kanimo God, our president, our vice president, ang tanan nagdumala sa mga Lord, ang pagkamatarong Lord ngay mag-ahari Ginoo. Salamat Lord sa tanang butang nga magipiyal God sa matag usa ilabi na ang pamilya sa inyo COVID-19 Christ kanang place Lord. Salamat Lord for that place God sa inyo COVID-19 Christ. Salamat God sa tanang butang Ginoo. Ug karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magatabang kaninyo, magaprotekta kaninyo, magasapong kaninyo gikan sa buhat sa kaaway ug ang dungog ug himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Iya lamang sa atong buhi nga Dios ug ang tanan moingon og amen o amen. Salamat mga igsoon sa panahon nga inyong gihatag. I know and I believe nga sa inyong paghatag og panahon karon igsoon, dili gid na siya sayang, dili siya masayang para sa inyong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo ang inyong ginahatagan o priority, giuna ninyo ang Ginoo. Then matod pa sa iyang saad, ang tanang butang igadugang nga sa inyo ha. Daghan kayong salamat sa inyong pagsubaybay. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan ug ugma adlaw iso na imong kalimot sa ato ang Sunday service alas 9:10 ang ato ang devotional o 9:30 ang magsugod ato ang Sunday service iso. Salamat, bye bye, God bless. Shalom.